Pag-ampo alang sa mga magtutudlo. Tighatag sa tanang kinaadman o kinamaayuhan sa tanang magtutudlo. Lantawa ang mga maestro o maestra inubanan sa gugma. Tuguti sila sa pagresolba aron maamuma ang among mga panghuna-huna ug aron dili gyud sila muundang sa pag-agak sa amoa. Pasigaa ang espiritu sa ilang pagbati, mao kini ang dilaab nga nagsiga sa pagtulun-ang gugma. Tabangi sila nga makit-an ang potensyal sa matag estudyante sa ilang pagtuo sa amoa tuod mas labaw pa sa gradong mapupo. Bendisyoni ang among mga magtutudlo nga nag-una pa namo kay ang ilang mga kadasig nagpadayon gihapon hangtod karon. Tuguti nga ang gasa sa kaalam mulamdag sa tanang mga magtutudlo aron mogiya sa ilang mga pulong ug panghuna-huna ug aron motuhop sa ilang mga kasing-kasing. Amen.